Binukbukay sa Kinumo masaksihan ug mga adlaw sa away nga giiluhang Who's Next Pro Boxing Series Double Championship event. Ani ang report ni Alan Domingo. Gipahigayon ang official weigh-in sa mga boksidor nga mulangkob sa sinukliay sa Kinumo. Ang gipaambot mo ang double main event nga silang Kenny Dimisilio o Rambo Lagos. Ilugan nila ang WBF Asia Pacific Bantamweight Championship. Samtang masaligon si Jang Tipura nga mapanalipdan ang titulo sa WBO Asia Pacific Super Bantamweight batok sa challenger nga si Brian Kapangpangad. Nang gitutukan ako nag-training nga sa kabulan kapin aning dula para lang makuha lang iyang bakos. Ako piyansa kay sir. Piyansa nga ako ma-maintain nga po na ako ng bakos. Kay usap-usap ako sang gi-dipinsahan akong record nga limpyo o akong rating sa world. Ang kanindot pag yun ani, world-class boxing event, unya free pag yun para ninyo. Ang kumbate sa Kinumo ipahigayon ug mga adlaw sa Robinson's Galleria. Alan Domingo, Balitang Bisdak.